Mayong gabi mga igsoon ug sa tong mga viewers nga naglantaw na to karon bisan sa kagabhion. Hinawat mga igsoon nga namo sa kapiskays panglawas. Pasensya kay mga igsoon nga naka-live ta, medyo lawom ng gabi pero nakahigayon ta mga igsoon sa paghisgot may tungod sa atong mga pagtulunan sa atong simbahan niya mga igsoon. Sige hapon yung ubos nga lagad si Brad Carlo Badinas makig-uban kaninyo no sa pila lang ka oras mga igsoon aron maghisgot kita may tungod sa mga pagtulunan sa atong simbahan nga Katoliko no. Sa di pa ta magsugod mga igsoon ato sa ni siyang ablihan sa bubo nga pagampo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, amen. Mana mo nakas mga langit pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka na mo imong gigharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Magkalon na mo sa matagad law ihatag ka na mo karong lawa ug pasayloa kami sa mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa sala ka na mo. Ug dili mo kami tubiyan sa panulay hinuon sa kami sa dautan, amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan ug bulaan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasala karon sa oras sa mong kamatayon, amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, amen. Mga igsoon, ang atong pagahisgutan karon mga higala may tungod ni ining Kristo no. Si Kristo mga higala mo'y atong topic karon mga igsoon. Unsa man si Kristo mga higala? Si Kristo mga igsoon dunay duha ka kinaiya. Kinaiya isip Dios ug kinaiya isip tao. Si Kristo mga higala dunay duha ka kinaiya, dunay two natures. God and man. 100% God ug 100% human. Sa to pa si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Si Kristo mao na ang panudlo sa Santa Iglesia Katolika mga igsoon nga si Kristo dunay duha ka kinaiya. Kinaiya niya isip Dios ug kinaiya niya isip tao. Si Kristo mga higala Dios ug tao nga matuod mga igsoon. Mao nay duha ka kinaiya ni Kristo. Si Kristo dunay duha ka kinaiya, Dios ug tao nga matuod. Sa Biblia mga higala gitagna na kanadaan. Diha sa Biblia gitagna na kanadaan nga dunay Dios nga moanhi aron pagluwas sa iyang katawhan. O kining Dios nga moanhi mga higala kay gitagna man kini wala panganli kay tungod kay tagna man ug nasayod man ta basta ang tagna dili man gyud na nganlan. Dunay tagna mga higala nga sa daang tugon gitagna kini ni propeta Isaias nga ang Dios mismo Dios yun mismo mao'y moanhi mga higala. Moanhi ang Dios aron pagluwas sa iyang katawhan. Ug dunay ilhanan mga higala. Dunay ilhanan sa pag-anhi sa Dios. Ang mga bakol makalakaw, ang mga buta makakita, ug ang mga patay mga banhaw. Mao nay ilhanan sa Dios mga higala. Mao nay ilhanan sa pag-anhi sa Dios. Ang mga patay mga banhaw, ang mga buta makakita, ang mga bakol makalakaw. Mao nay ilhanan mga igsoon. Mao nay ilhanan sa Dios nga moanhi sa kalibutan mga higala. Atong basahon mga higala sa Isaias no. Atong basahon mga igsoon sa Isaias kapitulo 35 mga igsoon. Mayong pagpaminaw, mayong paglantaw ni Anthony Canilas. Good evening Bro Carlo. Salamat Brad sa imong paglantaw kanako. Pasensya kay mga igsoon nga gabi na ta naka-live.
tungod kay paganina medyo busy gyud ko, no, na ako'y gilakaw sa syudad, na gikan sa syudad nagkuyog ning Francisco Fernandez para sad sa Bible study. Muna nga karon jud ko nakahigayon mga higala. Muna mga igsoon nga dunay tagna ang Biblia, dunay tagna mga higala nga dunay Dios nga moanhi mga higala. Dunay Dios nga moanhi sa kalibutan aron pagluwas mga igsoon. Ug dunay ilhanan sa pag-anhi sa Dios mga igsoon. Unsa may ilhanan sa Dios? Atong basahon mga higala. Nagingon dinhi, busa liguna ang mga kamot nga wala nay umoy, og ang mga tuhod nga luyana. Ingna ang nakabsan nagpaglaom, magmaisog ug ayaw kahadlok. Moanhi ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway ug iya mong luwason. Timan mga higala, ang tagna ni propeta Isaias, matud pa ni propeta Isaias, ang Dios gayud mo imuanhi. Dios gyud mo imuanhi mga higala. Mao nay tagna mga igsoon ni propeta Isaias nga ang Dios maoy muanhi mga igsoon aron pagluwas sa katawhan mga igsoon. Wala mo ingon si Isaias nga kini dili ni Dios, ha? Tao lang ni siya. Wala mo ingon si Isaias. Ang giingon ni Isaias, ang Dios gyud mo imuanhi mga higala. Nya dunay ilhanan sa iyang pag-anhi mga igsoon, dunay ilhanan. Unsa may iyang ilhanan? Gingon dinhi, makakita na unya ang buta ug makadungog na ang bungol, maglukso-lukso na ang bakol daw lagsaw, ug mag-awit ang mga amang sa kalipay, ug didto sa kingawan mo dagayday ang tubig nga may mga sapa na disyerto. Klaro kay mga higala nga sa pag-anhi day sa Dios mga igsoon, dunay ilhanan. Ang ilhanan mga igsoon nga makakita ng buta, makadungog na ang mga bungol, maglukso-lukso na ang bakol daw lagsaw, ug mag-awit ang mga amang. Sa ato pa di mga higalas, pag-anhi day sa Dios mga igsoon, dunay ilhanan nga kini ding mga buta makakita, ang mga bungol makadungog, ang mga amang makasulti mga igsoon, makaawit na. Nya natuman ba ni mga higala? Natuman. Kung atong basahon ang Mateo kapitulo 11. Mateo kapitulo 11 bersikulo 4 ngadto sa 9. Natuman kining tagnaa mga igsoon. Dihang si Juan Bautista nabilanggo, tuas bilangguan. Nagpasugo si Juan Bautista sa iyang mga tinun-an. Kay doon naman gud siya ay nabalita, no? Nabalitaan niya mga igsoon. Atong basahon mga higala sa Mateo kapitulo 11 bersikulo dire. Gingon din mga igsoon sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 4 ngadto sa 9. Ingon ini atong mabasa mga igsoon sa maong sitas. Ingon ini atong mabasa. Gingon din sa pagkadungog ni Juan nga magbubunyag nga didto sa bilangguan, mahitungod sa gihimo ni Kristo, gipaadto niya ang pipila sa iyang mga tinun-an. Ngadto kang Hesus ug nangutana sila kaniya, sultihi kami, ikaw ba ang giingon ni Juan nga moanhi ug moabot pa ba kami lain? Si Hesus mitubag, pamauli kamo, ug suginli si Juan sa inyong nadungog ug nakita. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon nga ayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nga banhaw, ug ang mayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabus, bulahan kadtong wala magduduha kanako. Klaro kay mga higala sa maong teksto mga igsoon nga ang kadto dayang tagna ni propeta Isaias nga ang Dios gyud mo'y moanhi aron pagluwas sa iyang katawhan, ug sa pag-anhi sa Dios mga igsoon dunay ilhanan. Ang ilhanan sa Dios sa pag-anhi niya, ang mga bungol makadungog, ang mga buta makakita, ug ang mga amang makasulti. Natuman ba ni mga higala? Natuman mga igsoon.
sa panahon ni Kristo. Si Kristo mga higala mao gyud ang gitagna mga igsoon. Si Kristo mao ang gitagna ni propeta Isaias nga ang Dios gyud moy moanhi. Unsay mabasa nato sa tagna ni Isaias? Dios gyud ang moanhi mga higala. Dili kay tao lang ang moanhi. Dili Dios ang moanhi. Dios gyud moy moanhi mga higala. Og sa pag-anhi sa Dios mga igsoon dunay ilhanan. Ang ilhanan mga igsoon nga ang mga buta makakita, ang mga bungol makadungog, ang mga amang makasulti, ang mga patay mga banhaw. Natuman ba ni mga igsoon? Natuman sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Kay si Kristo mga higala mao man ang katumanan sa tagna ni Isaias nga ang Dios mao'y moanhi. Unya mga igsoon, tataw klaro man kayo mga higala nga ang tagna ni Isaias Dios gyud ang moanhi mga higala. Busa natuman kana sa pag-anhi ni Kristo. Giayo ni Kristo ang mga buta, ang mga bakol nakalakaw, ang mga amang iyang gipasulti, ang mga patay gibanhaw. Natuman gyud na sa panahon ni Kristo. Gihimo gyud na ni Kristo. Busa mga higala, tin-aw nga si Kristo mao gyud ang Dios nga gitagna ni propeta Isaias nga moanhi. Busa kining Dios nga moanhi aron pagluwas sa iyang katawhan, way lain, dili si Jehovah, dili ang Amahan, kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Gipamatud-an kana, gipuribahan kana ni Apostol Pablo sa iyang sulat mga higala sa unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 15. Atong basahon mga higala. Sa unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 15 mga higala. Ingon ini atong mabasa mga igsoon. Niya atong mabasa mga higala. Gingon dinhi. Tinuod angay dawaton og tuhuan sa hingpit ang giingon nga mianhi si Kristo Hesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala ug ako ang labing dautan kanila. Klaro kay mga higala og tin-aw nga unsa di ay mga igsoon, matud pa ni Apostol Pablo nga tinuod ug angay dawaton og tuhuan sa hingpit ang giingon nga mianhi si Kristo Hesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala ug ako ang labing dautan kanila. Sa ato pa di mga higala klaro og tataw nga si Kristo gyud ang mianhi sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. O balikan nato mga higala ang tagna ni propeta Isaias. Unsa di ang moanhi? Ang Dios ang moanhi. Busa matud pang Pablo, si Kristo maoy mianhi sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Therefore, si Kristo mga higala mao ang Dios nga gitagna ni Isaias. Ang Dios maoy moanhi aron pagluwas sa mga makasasala. Nya natuman ba na? Natuman. Busa tin-aw, tataw o klaro kayo mga higala nga si Kristo maoy mianhi og siya gayud ang Dios nga gipasabot nga gitagna ni Isaias. Ang Dios maoy moanhi. Busa mga igsuon, doon na patay daghang mga teksto mga higala nga mopruiba nga si Kristo matuod nga Dios mga higala. Unya, doon na batay mabasa mga igsoon sa Biblia nga si Kristo Dios? Doon na pagyud tay malaing mabasa mga higala. Niya atong basahon. Ang Roma kapitulo 9 bersikulo 1 ngadto sa 5. Ingon ni atong mabasa mga higala. Matud pa ni Apostol Pablo, magasulti akong tinuod diha kang Kristo, dili ako magbakak. Unsay gingon ni Pablo? Magsulti siya tinuod diha kang Kristo, dili siya magbakak, dili gyud siya mamakak mga higala. Niya unsa may iyang gisulti? Mahitungod ni Kristo. Ang akong tanlag magasaksi kanako diha sa Espiritu Santo nga sa akong kasing-kasing aduna ako'y akong kaguon nga walay paghunong nga kasakit.
kay arang ko pagani matinguha ang akong pagkatinungno ug pagkasinalikuway gikan kay Kristo alang sa kayuhan sa mga igsuon nga ako rang mga paryente sa pagkatao. Sila mga Israelinhon ug nailaha ang pagkainanak, ang kadungganan, ang mga pakigsaan ug mga paghinatag sa kasuguan, ang pagsimba ug mga saan. Nailaha ang mga patriarka ug gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao. Natao si Kristo nga mao ang Dios. Natao si Kristo nga mao ang Dios. Anaa sa ibabaw sa tanan dalaygon hangtod sa kanturan. Amen. Klaro kay mga higala ug tataw nga si Kristo